Hi guys, good morning sa Jumi kaadto dari karon sa Daguhoy. Sa karon kay si kukujamad mga siguro to. Yung bagon man. Kas pada air na ko. Ni sa Jumi dari kay ingan man tong naay tour guide sa una nga mga February or March kusog kunog fog. So atong i-witness karon ug kusog bagajud. Sa Jumi pa man pa alas 5, alas 4:45. I'm with di maklaro ka dun Gibuga nagsilpon sa imong. Ginawasa. Di ko katingog. Ugasa sa imong sakit nga. Anda na kay tugnaw pud. Salamat pud. Oh, si Ondoy, that's Ondoy guys. Good morning. Nanapa mi sa kakauban driver ni ja, social man ni kana may driver, pa driver man ni. Di man basta-basta mo driver si Jara kay. Ang kay na may manakop. Entonces. Koloro man ko. Uy, kuha bisin siya na. Kuha ko. Ano sa aman? Uy, na may karon sa bado. Ang kuha na kay ro makalaaw-laaw ta. Naman ko na karon. Gusto tres. Sa may na. Asa man kuha? Seminar LTO di hadok adlaw. Kana. Municipal. Kana kay labo di na ka moadtog lagjo. 17 ra, 17. Jon, unsa nig. Di ba? Na po. Oh, di ba doy og magkuan doy? Pamino di ba og makuha lisensya pa drive ka? Pangbangga ito mga. Di ba butangan mo nagpaliko-liko nga na. Ano di? Pangbangga itong mga liko. Di juga ka kuha lisensya. Mistake X. Kuha sa medari guys, ug ulam da kay ipakita ra na ninyo unja ag purma dari. Ug say purma dari gikan pagbagjo kay bagon say purma karamangit ngita. Kuya lagi na imong cellphone pura may lagi duha ka buok. Siga. Kuha ni siya pang night vlog. May cellphone na. Ang gamit nga cellphone guys is Vivo 21 5G. Pang vlog ni siya ngit-ngit kay bisa karang ngit-ngit makitaan. Vivo. Dimension. Ang pag nagsuga di jud makita tanawa. Tingnan natin atong i-off. Oh, wa na. Nga na kang ngit-ngit dari. Kan pura me. Ngit-ngit mangyabag hong na. Tumisa. Ando gadya malamdag uy. Di jud maklaro mura kag bungto diha jud. Ang itong asan may taon po na yung color. Alas 5 na ba sa kape no? Pa din taon na samots undoy. Amajo kay na cellphone kit an gamay. Tada, ning lamdag na jud pag madja. Okay kadto maratag na laing nasod karong mga takna sa tong kinabuhi. Naglain ko dar ka sa Junjun sa baan ka sa Junjun di ta pa istoryahin ijatan ng istorya. Jagi dar mga istorya kuris-kuris. Ang kuris-kuris ra istorya na. Kuris. Wow, nakatuwa na tarang gabi. Nga dugay man kanila gabi. Gabi guys kay nag-uban man mi datus ay laundoy kay laagan man eh. Ay wa ko kato kay busog ang tijan. Niingan jag na ni hapon na. Anja paghukad ni undoy naghukad pag ijar. Saan pagkadayit? Ang kinsa kuno di mo kaon og ikaduha nga pilimero pag abot na sa bahay dahay manok Bisaya. Di adobo. Duwa ko ni mugasahi ni anhira man kas bahay ko ni mo. Sira may batasan. Mura lagi jig na og kaon. Kustasa gikag opisina arang kustasa. Ginampiling na nani ka. Mauna sa pagkasal na he mura na og Winnie the Pooh arang piti nga gidasdasan pagadug sa nina sa abanganan kay wa may laing sukod kay siya tungkap lagi. Lagi kong kananay kisarot memens kay ni man. Diha man ko. Asa man diha man ko karsunis dun asa raman to katong imong gisuot sa una. Nagisuot raman to 42 raman to pagsukod 49 naman ka dyan. Mura nagbaril. Masuod pa baka ito mo. Mura nagbaril kay mao na kay sige panungkab dyan. Just-jasan ako. Majo kag itungkab og timo ra kuya pud mo dag timo kay sa pagkakaliro. Yan kay maka tintal man sa luto. Nakajuju palabi Junjun kay na delikado maka. Dyan isa ko na di matintal atong gisugbang undoy nga. Singan sa to pawika. Pawikan. Uy, kaluoy bas pawikan na jud sinujukan anang pawikan kuan kanang kugita. Di puto kugitan sir Roy. Kubutan. Unsa? Hubutan. Hani ba hubuton? Hubutan. Nagdama-dama na po ni. Sa kumo kay naghulbot-hulbot na mo. Kay isa pa kanimo pa masundi. Kay magkapoy-kapoy man pud mo. Kapoy mga daily activities. Dari ta jud kala may dari jud. Tado Junjun dari kasi tiklod na sa pagilid. Para mahimusa. Bitaw guys, tanawan ninyo. Anik abot dito maniwang siguro ko. Di pa po John. Mapiang ra. Dugay pa ni maniwang, anay porma maniwang.
Di paog ka sa kaligiran pero ipaligi ka na sa patukaron na pagkanas pikas bunto dadto sa paligid na pugutrom rag Uy, mabaw-baw mao man na purami na. Hani. Kana na. Ano Mao yan? na agkagatong na sa kuan. Dana man may mao man nang moto katong Hani mang muto ha. Nakalibog po ng imong istorya. katong sa daguhoy nga kuan. Tanaw sa ninyo guys kay na. Danaw. Mura na jud sa dagat diha nga dapit pero ingon man sila nga moabot kuno na dares amang gibarugan. Na dahon no. Maabot dan he. Moabot ta ni. Balik pay sa pikas. Moabot ni. Siguro og naay gasolina dadto. Ja pakuan. Itubel ma'am kuan dani. Di pa pataurag sa bad dito. Ipa hujup. Sabad bagar mo paldag fag. Di gali katon si kuan, majimbo pa kuanon. Mahipon. Arang nice jud pud no. Tanawa. Bitaw. Nice ka azo oy makawa jud pag problema ingani makitan. Karon man gud ni samot jud kalamdag pagikas pagjo nga wag kahon man makita ka jud mountains. Daghan jud ang bisita dani purami. Daghan mga nida ni kay sikat man ito sila speakers pud. Dari guys, asa silang patanawon so view jud ha. Oh yes. Ana sa kadiha kay aron di ka na ipaligid mag-aliwaros ka. May mga tao daghan. Before natoy kamalig dadto nawa na gilupad ni Udit. I love Sea of Clouds. Arlami ag view oy pero diarag kinalamihan nga view sa tanan. Ay, dapat. Garabi kunat pa imo gatag 10 kilos ang karaaping. Sana all. Okay guys, mopalhin mis Junjun og pwesto didto kay kita na mo dari nga view didto na batas pikas. Kay di man dahil sa ligi dari kay suito man sa dari kay namangling kun jag man ni. Doon purami to Oh, drone aglanggam. Ari Junjun na Junjun dari kay was maswitos Junjun daring dapita. Magparabujag na tiklo na nato. Di man siguro kani mapiang kay bagag kuan, bagag phone. Magkuan ta ni purami mag-challenge padidit challenge. Wa man tay sakdan kay may palwa na ni. Gisi ni atong ipog mato pam gatag karmin busbut na tagkulo. Ha? Ato ang pilas mayura dani. Si Rosalie di na nato si Rosalie papil no parosos kay di ta makadaog na. Kay wak na kadyo mo padidit. Wak na mo padidit. So guys, ana ta guys patanaw mo na diri nga side kay aron di pud magmahay. Mo ani forma diri nga side. Saon na ni ari mi jud ni abot ag pagda ni. Ja tag-as ni si Ja kanang mga sagbuta tag-as. Bo nang pangsabsab man siguro baka. Lisod pud ako Wa pa. magsabsab. Na, ikaw na pud ikaw ba dang gipasangin lang ingin mo kog baka. Ikaw ba jud kay guilty man. Kay ikaw siguro tigsabsab dito ato. Tama ma'am. Mauna diha. Mugawan sa Diyos ka galing ang baba lagi. So, guilty ka ato. Manapsab ko. Ala, sige la. Ikaw man din nakahana na labirahi lang. Di pwede kutloon. Sab-sabon dyan nimo. Mukha mang sagara na dyan. Di chukit-kit. Sab-sab. Sab-saba. Ikaw na dyan winner. Di na dyan kalupig ni mo. Bisag si Boy Tapang mo. Ingan dyan. Surrender ko na. Di ko kamawa sab-sab. Sab-sab na to. Wala gaingan guys ba. Grabing sabaan naman dari guys ba. Ag kaming duas Junjun. Mura mig duwa ka baranggasan. Lupig na nagana man ta dari. Ang ara sabaan dyan na mo. Mura may nagdagpanghaw. Hala arang lami ag langit Jun. Wow. Basig na San Pedro dana. Basin. Wa makukit tag labujo. Di ba magdadaan ka ni tag labujo? Wa pa ni tugaok. Wa pa siguro sang Pedro dia. Arang nice sabi tao guys oh. Leading aside arang nice ah. Aghangin arang bugnawa. Sakto jud dari Jun magdad ka Jun dari asawa Jun. Ay, kaya naman dumana po ko. I love you hinalagi. Mo pud I love you. Ayaw lagi nga na. Ay, anak ting. Hoy. Anakon. Ay, anak kun. Kun. Ajaw kun. Kunak. Saba na, kay masakpan tanak. Ngana ba ami ba? Ikaw ga jud pud ka mao mo am. Ito guys, galing uling or may dari guys kay kini bitong gikan sa stress nga mga weeks. Ito sa pagtagagat ng kagaling break. Dira ako stress, laban po ni stress sa mga trabaho. Kuan ganun pero kaya raman. Kaya ra ni ting. Nga na maninoy, laban lang maninoy.
Laban sa buhay. Oo, wag mong Kung share palagi, laban Japan, 3rd floor. kana 4th floor na laman jud karon taas jud og kana sugat ko 4th floor gud. Hala Jun. Aron naman jud baga. Uy. Dani na kana pa mo mga suga makit-anda na. Hala naman jud daga. Tanaw guys, aron jud daghan nag kuan pag. Wow, makasanaol ka sa daghanang kuan. Wow, amazing dari pikas. Wow. Amazing. Nice ka jug view, mangita pod miron og kakanag pamahaw. Kay di man pwede di mamahaw kay ang pamahaw is the most important meal of the day. Kay mao ni magdaa sa energy nimo sa tibok adlaw. So mangita mig kapamahawon karon. Kay di magsilbig mga driver og di papamahawon, di especially pasahero. Di pwede di papamahawon. Mapas mo na bunawan ko na jang ina. Agi jang ina dana ahang first cousin. Bunawan ko. Kaon na John. John, lagi mo toothbrush imo magibilin. Okay sa maning toothbrush. Panawagan. Nanawagan ko sa mga tao diri sa Daguhoy dahil toothbrush nga nahagbeng color blue. Kisa man na tapay kiki na bilin kinsa man na. Tanawan ninyo guys ang sweet honey guys, ganin na ko siksiplat dani sa kay ngit-ngit man karon. Ang pakita ninyo arang kanais. Dali ra ba ni mabuhi? Kaning buha ka dali ra ni mabuhi, magkutlo ra ka na bisag udlot John. Sweet honey. Mo ni kinasweetan nga kuan. Ang kay nagtanong mo nga na pag grade 3 ni Ma'am TC Dapiton ug ni Ma'am Milda Butil pag grade 4 mo ni ang magitanom na gani ko nga ni nga color puti, na orange. Unsa kani magkutlo ra ka na makakuan na ka, makatanom na ka o na lain-lain color. Oh dia. Ay lahi na, ay sweet honey dai gapon. Sweet honey nga kabang-kabang. Kani ba si John? Tanawa John. Mo ni gitawag og antorium. Di mo good. Sande na. Sweet honey man to. Oh. Bugjong John. Ya dai da guys da bugjong dia. Asa maghuy pa nandor. Bugjong. Krinte. Picture puta. Dar na picture sa mi dari kay erong na pa mi remembrance of clouds. Dai picture mi doy. Cellphone. Kani. Cellphone ra, dia karong dito upload. Nasa na ni? Igo ra. Huy, igo ra jud sa intong ning liit intawon sus tabangan. Bi, basig di na ka maukang nga. John, basig di na ka maukang. Kuha na sa? Masag bakho. Basig mahuso ng letter C. Dari ko. Sa ha? Camera in action. Arhi ko guys, magpa-picture ming undoy. Picture mi doy. Hinahinay na mig-area guys, we're going to our next destination which is Carmen Ridge. Pero before that, mangita pa mi kapamahawan kaya agmang ti dyan nagdagauknas kakutas. Pero sa pa man, 6 pa man. 6 o'clock pa sa morning pero kailangan mo init. Nansan ikid-ikid man pagka nabagli na nimong tiil. Arang usog ho. Bali. Para ning kuan ra guna ra. Luig ilang bay guys kay atop na may nabilin hagsa aglawas. Taluktuan dari oy. Nailawam dari na. Gerento jud. Wak gado. Gerento. Gusto jag ma te nang buto. Di man naampi nga nag-ibo ba nang aho naman ah? Di ba nga daag-daagan man ang nalus na tong na. Lunhat man na. Pati pas. Di man naampi nga nang lisik. Tulo bitaw po. Tulo. Na te na nang uhan na. Tulo ka mo. Na may reserba. Na te na nang uhan. Nalagi reserba. Bantay lang makasay naghuli na ng lumit na. Eh, tulata kasi ka na. No, sikat tawas dun na. Sakay na la. Tanawan na tagay na. Tiglom lagi ng ligid ro si kaduha. Okay ra kas driver, wag driver pa mauwi og kinargani mo, na? Nagmotor mo gi pamauwan. Pamauwan nagmotor. Kauna mo. Kay magkuan sa mirar kay hulingon sa nag nalumit ba? Sige, bye.
Ngano kang ngana ka? Ngana kay asawa? Ano man? Pakuan-kuan ka na madaot ng imong lisik? Boss, tus ka jud. Gay. Let's go.